kumusta man ang atong padagan sa atong kampanya sa rabies? Ang atong programa sa rabies is napiktuhan in the sense nga wala na gyud nakafocus no kay ang ato mga personnel naigo tag isip ang atong aminado man ta sa atong panana nga limitations gyud nato no na Plus ang COVID pa. Mao mo jud tayo COVID man gyud una gyud COVID no wala ka pa makuna kay no movement usa gyud to dakong factor nga atong vaccination rating is ni ubos gyud no past 3 years ubos gyud ta wa takabot sa target nato nga gitawag og 70% no nganong makuha tag 70% is para sa gitawag natong herd immunity no kung makakuha tag herd immunity meaning dili ta basta-basta sudlan or maigo o makakusog buwan kanang rabies cases kay naa naman protektado mo man purpose sa atong vaccination unya sa atong vaccination pod nga program na fall sa una is March, April, May ang karon na nakaron sa July karon starting karong bulan na